Pailob lang igsoon. Nganong importante man kaayo ang pagpaubos kaysa magpataas. Matod pa diri igsoon sa Mateo 23 bersikulo 12, ug bisan kinsa nga magapataas pagapaubson, ug bisan kinsa nga magapaubos pagapatason. Nganong importante man kaayo nga magpaubos ka? Kay ngano igsoon, kay gusto sa Dios nga ikaw ug ako magkinabuhi nga walay samok. Walay samok ang hunahuna, walay samok ang panginabuhi diri nining kalibutan na. Kay kung magpataas ta sa atong kaugalingon ug igsoon, ultimong atong hunahuna samok. Ultimong magkaon, di na kahimo. Maglisod nagkaon. Kay sige hunahuna kay samok na daan na ana sa ulo. Unya, ultimo ang pagkatulog, samok, di ba? Kung magpataas ta sa kaugalingon, ulahin na manggod ang pagmahay. Di na ta magkonsensya ba? No? Munang importante kayo nga magpaubos. Kaysa diha nga dunay kasamok, magpaubos ka kay di man gid siya magpatuo sa imo, paubos na lang, ayo pa pasulabi. Kay maunay sangputanan sa dako nga away. Kining pareha ang managlalis nga way magpaubos, puro magpataas, amo sila og ginagkalayo diha dipita. Nay uban magsangko sa pagsinumbagay, ang uban mosangko sa pagpamalikas, napay resulta nga mosangko ang uban sa pagpinatyanay, pagtinigbasay, pagpinusilay. Mo na nga sakto gid ang giingon sa Biblia. Ngano nga magpaubos. Kay sa mata pa lang sa daan sa tawo mga igsoon, kung ikaw mapahitaskon sa imong kagalingon, magdaog-daog ka sa imong isig ka tawo, ang mata pa lang sa tawo maglagot na sa imo kung mapahitaskon ka sa imong kagalingon. Pero kung magpaubos ka, ikaw mao'y naggidaog-daog, sa mata sa tawo mulaban sila nimo. Mas gikalagutan sa tawo ang mapahitason kaysa mapainobsanon. Mo na nga igsoon, sa mata palanggali sa tawo, nagipataas na kanya nga ikaw mapainobsanon. Gipaubos na kanya kung ikaw mapahitason. Unsa nakaha sa mata sa Dios? Mo nang sa mata sa Dios igsoon, kung ikaw magapataas, ipaubos ka. Ubos kayo ang tanaw sa imo sa igsoon sa Ginoo. Kung magpasigarbo ka sa imong kagalingon. Apan kung magpaubos ka sa imong kagalingon, ang tanaw sa Ginoo taas. Dako kag bili, sama ka sa bulawan ug dayamon. Ingon na mo na nga igsoon, ang gusto sa Dios magpaubos. Kay ngano? Gusto niya nga kita magkinabuhi diri ning kalibutan na walay samok. Walay samok ang huna, walay samok. Hapsay kayo. Kung magpaubos ka sa imong kagalingon, hapsay kayo imong pagpangatulog. Makakaon kag tarong kaysa magpataas ka. Ultimong pagtulog na to, maglisod ta. Ultimong pagkaon, maglisod ta. Muna nga, nindot kayo ang tambag sa Biblia. Paubos. Paubos igsoon. Muna importante. Kaya ang taong mapainobsanon diri nining kalibutan na, ang ngayon na, ipasulod sa langit. Kaya kung tao nga mapahitason diri sa kalibutan na, lisod na, isulod sa langit. Maunay maghawod-hawod dito. Maunay mo puli ni Lucifer. Munang igsoon, kung magpaubos ta diri ning kalibutan na, magpadayon ta sa atong pagkamapainobsanon, bisan og gidaog-daog ta sa hustisya diri sa kalibutan, kay gidaog raman sa kwarta, paubos lang ta, kay wa magintay mahimo, kay diri ning kalibutan na puno kayo sa bias ang hustisya. Daogon ra sa kwarta, daogon ra sa istorya, no? Pero ang Ginoo igsoon saksi man sa tanan, ayaw kabalaka, kay kung mapainobsanon ta sa atong kaugalingon, nagpailog ta sa atong kagalingon, ang balikan sa Ginoo kana raging mapainobsanon ug mapailobon kaniya. Muna nga ang tuyo sa Dios nga mobalik siya diri sa kalibutan, ang kuhaon niya kining mapainobsanon ug mga mapailobon. Unang igsoon, pailog na gyud. Kay karong panahon na hapit na mudaog ang mga mapailobon ug mapainobsanon diha sa mata sa Dios. Angayan kang ipasulod sa langit.